mag-slice mi og gulay. Among sudan pa ni udto. Maggulay sa mi para masustansyahan among lawas. Kay murag hapit na mi ani ma-stroke sa kainit sa panahon. Aha, Demi. Sa dia. Dili bitaw. Init lang gid bitaw kayo ang kuan among dughan. Mangayo may load pa. Ang among dughan kay aghuot among dughan labi na gudto na kaayo mo nang magulay sa mi kay namay daghan sustansya ang gulay labi na ning kalabasa oh. Para sila Lauoy na mo ni ang pagkaluto. Lauoy lang siya. Walay oil. Sinabaw lang siya. Gasong naman. Magwag Slice sa gulay. Huwag may tagtara. Kamot mo lang. Style sa pag-slice sa gulay. Huwag tagtara. Walay tataran. Sobre nga. Bago pa manggod mi diri naka-transfer mo nang wala pa may mga gamit. Sa tanong ko na, tagdumas eh. Pahulatan daw siya. Uy. Pahulatan daw siya. Ina. Sa ila. Di na tumuhot sa Jack, sir. Ang pila pa kayo. Bisi pa rin ang biyan nga din ang usay. Sa ba nang ang pas na day. Hindi na pahulatan daw. Ano? Ay, ra ko sila sa ba nga nagpakri ko sa. Ano di ka limutan ko ng tawag ni MJ? Ha? Hello. Niya, gipayong niya. Pagtubag na kung gipayong niya. Uy, Unsa? continue ba? Unsa, te? Sa likod. Oh, sila na nagilis na. Meron ba ng bata diyo? Pati daw. Magkita sila sa gate? Kita na sa Oh, sige na. Oh, sige, sige. Uy, kuan ni si Mary. Itong 70 daw kapit na kuan kay 20 ni ang kapal na. Day. Magkita ka mo sa gate ni Kuan, ni Sharon. Si kuan ba MJ? Nasi kuan ni kuan dili mo si MJ na biya nga takla. Pagpalit kay irang ilisan na. Ko ni kwarta. Kapal na ni Mary Ann. Dungag mi uling among gamit. Yan, pamala na siya among rice. Ito na mi. Hi! Ting paniod to na! Gutom na kaayo! Ang mga kuan. Mga kasi tawagan na to. Mga kadama. Mga kadama. Gutom na ang kuan. Mga... Gutom ng person. Gutom ng mga personnel. Mga unta. Gutom na ang mga mananap. Ayaw sa dana, day. Uy. Kasi nakakita distinction wide. Mag-asa ka, day. Ha? Mag-asa ka. Ha? Nag long sleeve lagi ka. Sige, tanaw sa. Asa ka paingon? I'm good to tikas. Balay! Pamanggod o. Ay, iba pilang daboy ka. Maniod to ta sa tanan. Hingan ako sa ulo. Ulo sa sili o. Dito niya pilang ulo, ako lang be. Yes, don't worry, mami. Ate. Upat, lima, unom. Mutaw sa Bubalik pa ka diri? Kapito man. Ha? Balik ka diri? Nangaon mi o. Nagsalusaluhan na mo ang amo ang pagkaon. Kalimas.